lang hilin eh. Nagbasa ko dari kay labing na manggudli. Suka ko. Lamboy. Masilo na manggudli ka ano. Ano na. Daan na po kong bulangoy sa Cortez. Paglibnan ng tinuan. Bung gede ka ato. Nuka ko bulang hoy Dalton. Di, sumanon to na ho. Kumada, ginuto naman di dare. Dalton! Maduri kay Dapaw, Dalton! Dalton! Haba mo? Bata. Ang bata dia. Namis kasada. Hai, hai, hai. Hai, Dalton. Nasa pamilya ako si Dalton, yung bisita. Nga, nagsapot. Si anak ng Wilyo. Si Kuan. Puno. Daw ka puno rin gilukat kay salin lagi ning upaw. Nabunga naman eh. Nawala ning hang tubo. Dalton. Dalton. No, what's dirty? Dirty. Hindi mo namin tago. Tadi belang hujat tagana ni upaw.
Tadi belum usah tagana ni upaw. No. Do ka puno rin gilukat kay salin lagi ning upaw. A few moments later. Patay mga ni mo sir. Mark, buwan ni Galindes. Lahab na ka? Siya? Soroy, Galindes. Nakoy masamo nga tagahanda. Taga Garcia ba da? Garcia, alam yun. Sa tapos Galindes. O Galindes doon ka. Ha? Galindes ka tinawad. Galindes ka? Di ba naman ko'y masamong taga Garcia? Asa mas Garcia nila? Tabuan. Ha? Tabuan. Buwan, may nagpag-Galindes pa rin tayo. Kasamlay ka. Ha? Diba? Sugan galing. Sugan. Ha? Sugan nalis. Tanyayo. Garcia? Sunod ng Centro Garcia. Garcia. Centro. Ano na itawag mo? Poblacion Garcia. Sunod. Sunod na. Ano na lungsudaan. East lungsudaan. West. Ayam, malinaw. Driver, lingaw-lingaw kay Katugon. Wag, sigang mo ka na. Ha? Sigang mo ka. Nagmata ko no. Tao. Ano hanupol. Hanupol. Ate Anupay, hanupol. Ano sa kyanan, kadang uli ng Cortez. Kadang uli Galicia. Tao, taga Garcia. Eh, nagkakuan ba? Sa, Yang Hitmon Ayuban. isa? Hitmon Ayuban. Mon? Oh. Ay, laman naman. Ya, may superior na sa alturas. Silingan man mi. Nagraraman mi. Ha? Gagawa mo? Oh. Superior na sa una. Mas puti ano ha. Ibabaw sa amo ang ilang bay. Resign na sura nila. Oo. Naman sila gapon? Masupay na po yun. Oo. Nagato mo ko bay? Sa Toledo. Ha? Sa Toledo. Ang yang sawa? Oo. Mau kakuan na ng plito na yung sawa.
Nakatupong na na. Sa taot ko no, id mo na yoban. Id mo na. Pero, nakasok ka na po eh. Kung nakit mo. O, taka ka naglubi. Okay. Halo, ako na sa barko sa una. Marco. Ikaduha, nakabot nga sa kapulit ko. Ulit lubi. O, silingan lagi mi. Ibaw deka. Deka ng Carlita, ng mama. Ay, na ako sa una. Paano ko ito? Kita ko ito mga 20 na pen, 25. Away ko rin tanong slogan. Lagi.